Ug kay human naman tagpamahaw dito sa Timuga. Proceed na ta. Going na gyud ta sa Zamboanga del Norte, and as you can see, naa na ta sa Kauswagan, Lanao del Norte. Ug inyong makita din na ay Organic Congress nga mga tarpaulin. Dinhiday gipahigayon last year ang Organic Congress sa mga ato ang agriculturist. So, yeah, daghan na kay tagmaagian nga mga dagat, no? Very kuan na kaayo ka na bang inviting na kaayo ang dagat sa atong palibot. Lami na kayo ilangoy. Bahalag di ta kabalumulangoy. Magdala na lang yung kog balde o kabuani. Sige, so again, naman ta still in Kauswagan. Oo, naapagyapon ta sa Kauswagan, Lanao del Norte. Ug nagsigira tagkaon dinhi while si baby natulog. Di ba ingon pa ko sa inyo nga sige ra gitagkaon ani nga biyahe. Okay, naman ta. Welcome to Maigo, Lanao del Norte. So excited na ba mo nga moabot na ta sa Manuel Resort? Kung excited mo, mas excited pa jud me. Kay first time na mo. And welcome to Kulambugan. Yes, naa na ta sa Kulambugan. That's still part of Lanao del Norte. Among give video ang mga places along the way. Kaya para next time around, pag moadto na pud mi og Manuel, I don't know kung kanus-an na pud na no, makatultol na mi kung unsa among gipang-agian nga mga places. So na ta. Naa na jud ta sa Tubod, Lanao del Norte. Og hapit na ta moagi sa Panguil Bridge. Yes, ang pinakahihintay nga maagian nato ang Panguil Bridge kay first time namo nga moagi din ha. The last time ang gud nga niadto mi og Pagadian City, wala mi diri ni agi kay dili ni mao ang among rota. Hello guys, we're in Tubod, Lanao del Norte. Mata na si baby. Yay! What time is it? It's 12:49. Uh-huh. It's almost 1. You're so cutie. You're so cutie ba? Ug tuod man, entrance na di ay ni sa Panguil Bridge nga wala mi ka idea. Paminawa ang among mga reactions. Panggil? Wala panggil. Sa kasad kayo ay wag yun sa huna-huna. Ambidad be. Sige. Dadi ambidad ka na ikuan. Panguil Bridge, baby Riney. Yay, we're passing through Panguil Bridge. Very nice. Oh, what is it? Hooray! Sige kayo. Magbugid na po na. You're so funny. Panguil Bridge na anak ba? Nara, mo ginawa kitiwenan o kanangan. Nay ganao? Pwede ba di ay? Di man guro mo kasabaan sa diri. Ay naagi din party rin nga. Ay, sarado. Tangan rin lands.
motor-motor ka na, oh. Okay ra na sa pwede di ay. Tara mo po, tsada. Ayaw na lang. Kaya na tamang naong na maguti ka malugoy. Tungod kay daghan portion sa bridge ang gi-repair, maunay nakahatag og space sa mga gabiyahe nga maka-parking, mauna nga makapa-picture ang mga gaagi dinhi. Kami, next time na lang mi sa among pagbalik puhon, basin di ay og makahigayon na pud mi nga mo drop gamay para makapa-picture. But para sa mga gusto magpa-picture ha, extra careful lang kay highway pagyud gihapon baya ni ang atong bridge, daghan kaayo mga gaagi and kusog pagyud kaayo ang hangin. So aha na ta. Welcome to Ozami City. Yes, naa na ta sa Ozami City. This is our second time nga makaagi dinhi kay the last time nga nakaagi mi pre-pandemic time. That's hot, no? Wow. Wow, so beauty. Sus, kinatawaan ba lang mo? Funny! So funny! Huh? Wow! You are in Ozami City! Yeah! This is Ozami City, right? Oh! Yeah! So, where are we now? Naa na ta sa crossing, na ay kuan na siya no pakalamba paingon sa provincial government o provincial capital, na apoy paingon og Dipolog City. So kita karon going ta sa Dipolog City nga dalan. Okay? So straight lang ta and atong makita nga naa na ta sa Oroquieta City. Yes, dinhi na tao ang akong papa. O di ba na KFC Oroquieta. Muni ang birthplace sa ako ang papang Luloy, Iman. Ayan, mga Iman na adiri sa Calamba ug sa Oroquieta. And now we are entering Plaridel. Yes, naa na ta sa Plaridel ug muliko mi kay maupod ni siya ang dalan paingon og Dipolog City. And it's good kay very visible kaayo ang ilang mga signages no sa dalan. Mauna nga katong mga magbiyahe dili gud masaag kay well directed man kaayo pinaagi sa ilahang mga signages along the highway. Ayan, aha naman ta. We're here na in at bang ta sa Port of Plaridel. It's been a while po nga wala mi nakaagi dinhi rapita kay the last time nga nakaagi mi ni adto mi og Avaya Mukas ni adto mi og Calamba kay reunion sa mga Iman. Hello din na sa among mga kaparyentihan. And now we're here in Calapan. I don't know how to pronounce it right pero yeah, Calapan. Ana ba? Sige. So, amo anang among direction is going to Calamba. Sige, ato na tan-awon karon kung asa gyud mi dapita mo liko. Okay? So, yeah, we're here in Calamba. Dinhi na ang mga kaliwat ni Papang Luloy, mga Iman. Hello din ha. Ayan, police outpost sa Calamba. Gigi videohan gyud kay para makita gyud nato nga naa gyud ta sa Calamba sa Misamis Occidental. Hi, we're in Calamba, Misamis Occidental. Yeah, diri ang among mga kaliwat, mga Iman. Pero going kami Zamboanga del Norte. So niagi na ni diri. Tulog na ang baby again. Tulog na po siya again. Pero I guess doon na yun. Bye. We're departing sa Pangdalaga, the last municipality of Misamis Occidental, and now, yes, naa kita sa Region 9. Welcome to Rizal, Zamboanga del Norte. Yes, dool na gyud kaayo ta. Ding ding. Hi, finally, after pila ka hours nga biyahe, dool na gyud ta kay naa naman kita sa Zamboanga del Norte.
And tadan! Welcome to Manuel Resort. Naku, salamat kaayo kay Joey ug sa iyang brother, no? Nga ila gyud ming gi-guide paingon dinhi. Thank you so much. And now, we are entering Manuel Resort. This is our first time here. So be with us. Stay tuned sa among mga pa-video dinhing dapita kay first time pud namo dinhi. Pasulod na jud ta sa resort. And yes, nakapabook na mi daan prior sa among pag-anhi dinhi. Syempre, tanan ng mga destinations nagpabook na mi daan kay aron nga sure gyud nga makasulod mi sa resort. And I would also suggest nga dapat before mo mangadto sa inyong adtuan, magpabook gyud mo daan. Pay first kay para nga wala na mo'y obligation after. Ato ning suruyon ang Manuel at ang ninyo sa uban pa nato nga mga videos. For now, bye-bye una!